Puntos ni Catulpos. Jensen Dream sa edukasyon. Unang serye, kinahanglang himuong exciting ug puno sa kalipay ang atong approach sa edukasyon sa atong mga kabataan. Sa gipublish sa website sa onenews.ph ni adtong January 7 ning tuig 2022, 8 sa 10 ka mga Pilipino or 8 out of 10 Filipinos, kasagaran mga kabataan, ang walay damgo or dream sa ilang kinabuhi mao nga daghan kanato ang nag-antos sa kalisod. Ato kining puntohon. Unang punto. Puntos ni Catulpos. Sa maong study, 5 ka mga rason nganong walay dream o pangandoy ang kadaghanan kanato. Number 1, lack of conversations or kakulang sa makapa-inspire nga kaistorya sa balay o sa school. Ikaduha, lack of role models o kakulang sa ilang mahimong kasundugan. Number 3, limited perspective kay halos walay naga-inspire sa kabataan nga kinahanglang naa sila'y dakong mahimo sa pag-change sa communities, dili kay mueskwela lang aron nga makatrabaho. Number 4, limited opportunities kay bisan daghan ang makagraduate apan gamay lang ang job opportunities. Number 5, limited resources o kakulang sa kagamitan. Ikaduhang punto. Puntos ni Catulpos. Dugang sa mong study ang 5 ka rason nga 8 out of 10 kanatong mga Pilipino ang walay dagko nga mga dream o pangandoy nga mo hinungdan sa kalisod, mausab ang gigamit nga hinungdan sa daghang nagpa-discourage sa atong mga kabataan not to dream big things. Kini ang hinungdan nga ang kadaghanan mawad-an og self-esteem o garbo sa kaugalingon o lack of passion kun kakulang sa kadasig. Ikatulong punto. Puntos ni Catulpos. Kinahanglang i-inspire gayud ang kabataan to dream big things para sa ilahang future. Ang Jensen Dream nato para sa edukasyon nga unta mas mahimong excited ang mga kabataan sa pag-eskwela tungod kay naa kini higher purpose sa kinabuhi, dili lang para sa ilahang kaugalingong kaugmaon. Punto final. Puntos ni Catulpos. Tingali daghan kita og frustrations sa atong kinabuhi tungod kay atong gihuna-huna nga wala matuman ang atong mga dagkong dreams o pangandoy ni adtong bata pa kita. Og tingali daghan kanato ang napulan na nga mangandoy. Apan kini ang higayon nga subli natong sindihan og pasigahon pagbalik ang kalayo sa atong mga damgo para sa atong mga kabataan. Puntos ni Catulpos. Managlahi man kita og opinyon og baruganan apan usa lang ang atong puntos, ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw kabrigada, unsa ang imong Jensen Dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atong syudad. Jensen is our home, ato kining balay. Jensen is our treasure, ato kining bahandi. Jensen is our pride, ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let's dream big things kay uban sa inyohang kusog nga makasustener naarana sa leader. Kini si Brigada Dreamer Elmer Catulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala og amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Catulpos.